RMN Production Center. Mudalit kaninyo Nining Sugilanon. Hilom na anak. Ili. Tulog wala di imong nanay. Laylay sosa ka mapinanggaong inahan. Kadtot yenda bakal papay ili tulog anay. Bisag unsay mahita po, dili kabiyaan ni nanay, anak. Kipasakitan ko ni mo, Mila. Mauni angay ni mo. Dugo. Dugo. Anak ko, dili ka biyaan ni nanay. Laylay. Nabati ko sa ang Laylay. Haid ka magikan. Ayaw. Ayaw! Ang Laylay ni Mila. Ang Laylay sa sakinahan, makapahinanok sa iyang anak. Apan kung may bawati kang Laylay sa tungang gabi, mahinanok ka kaha. Ang Laylay ni Mila. Tagsulat Marites Parba Albores. Direktor June Caraca Pujanes. Spener Joel Bense. Recording Editor Randy Tayad. Soundman Aldwin Nacurda. Dalit sa RMN Drama. Katutientay bakal papay hili-hili tulog ka O karon sa sumpay ni Bagotang Sugilanon, ang Laylay ni Mila. Oy nanay, katutientay, bakal papay. Pananglit lang. Diha sa pagkatao ni Adel. Unsay imong buhaton? Kanindot ko naon nga mabalik ang akong asawa, nay. Apan imposible. Usa imposible usab nga higugmaon ko si Adel. Dili mahog ang imong pagbati niya. Bisan pa man sa kaayo nga iyang gipakita. Bisan tugbangan pa niya ang kabuutan sa akong anak. Nay, mutuo ka ba nga may laing espiritu nga posibleng musod sa lawas sa tao? Unsa, nay? Sa unang panahon, mituo sila ni anak. Bisan gani karon, may daghan pang mituo ni ana. O
Og lakip ka ba sa mituon ni Ana, nay? Felipe, Dili ka na tinuod, nay. ug kung matinuod man, Oh, nga mahimong musod ang espiritu, umusod ang espiritu ni Mila ngadto sa usa ka lawas sa babae. Unsa imong buhaton? Ha? Ka, Felipe? wa. Wa? Oh, wa. Tungod ka na sayod kung imposible. Milak si Inday. Ako na. Ayaw, Miuna na siya nimo sa pagbiya paingon sa inyong lawak. sabi na itabo niyong babayana. Murag nasubraan naman hinoon ka at home. Ako ato, Nay. Anak. Nay. Nga no? Kung unsa may mahitabo, nasayod ka gyud kung unsa ko kamahal ang akong bugtong anak, Felipe. Nay, sagi kaingon ko na. Pahumanaon na ako. Nay. Nasayod kong lisod. Apan dili na mahimo. Ha? Unsay dili mahimo, Nay? Nga mo balik pa siya. Ha? Nay. Unsa ko lang pagkasulti, ha? Kaya imposible mang bitaw? Tabi yun, Nay. Ato na ko si Adel sa among lawak ni Inday Filipa. Pasaylo ako, Mila. Mahal ta ka, anak. Nasayod ka gyud ni anak. Apan dili na mahimo. Dili ka na mahimong mutipon ka na mo mga buhi. Kinahanglan mo pahuway ka na, Mila. Unsa imong gibuhat, anak? Unsa kini imong gibuhat? Ili. Adel? Tulog, anak. Okay, ang tingog. Sama pamatay sa tingog ni Mila. Kumukanta. Kadto tienda bakal babay. Oh, naka na di ay diha. Gituwaan ba ko sa akong pananaw? Ga, Diyos ko. paghilom. Dali na. Dool na diri namo ni Inday. Manghigda na ta. Ga. Sakit eh. Felipe? Nga na ba nagsika man og tutok na munduhan ni Inday Filipa? Wa ka ba'y plano mo paduol diri sa munay mutangan? Dali na. Dili ka sa imong pwesto. Oh. Gusto ka bang guyuron pati ka paingon diri sa kama? Ha? Adel, mihilom na si Inday. Salamat sa imong gibuhat, pero Mihilom na siya kay ni Ao. Nakakita ka ba sa gibuhat sa imong anak? ha? Wa. Ngano? Dali. Paduol pa. Aron imo makita. Nasalipdan ako siya. Kaya naa siya sa pikas bahin ni higdaanan. Og nagtakilid ko paingon niya. Dali. Duol pa.
Kay nga no, sa may gibuhat sa... Oh. Imo siyang gipasuso? Paborito kiniha ang akong gatas. Mas ganahan siya ni ini kaysa gatas nga inyong kutawon alang niya. May gatas ka? Dili kini mahimo. Barog. Ha? Barog lagi kan sa imong higdaanan. Sige na. Nakakita ka. Kaila kong si Inday sa kadako sinuntingog. Dili mo kalaangay buhaton sa akong anak. Dili ni mo siya anak, Adil. Ayaw ipamugos ang imong kaugalingon sa akong anak. Kay bisag ko sa pay mahitabo. Dili na ko pulihan si Mila nimo. Buot ko malipay sa maong mga poong. Apan sa samang higayon. Naguol ko ka. Hunugin ako sa pagsangpit, ana. Dili ka si Mila. Kana ang nakapag-uol na ako. Kung nga nung wa ko ni mo makita. Dakong buka ang ako mga mata. Busa nakita ko kayo ikaw. Busa nasayod ko. Nga dili ikaw ang akong gipangita. Dili ikaw ang akong asawa. Ikaw si Adil. Ako kini Felipe. Si Mila. Mila. May kasikas. Unsa maron maong kasikas? Unsa may nahitabo nila sa pikas lawak? Magawas ko. Murag nasamok man karong duha. Gagisakitan ako. Giingnan ta na ka. Ayaw kong sampitaga. Felipe. Ayaw kong duwa isa mo mga luha, Adil. Kaya dili ko madani, anak. Giingnan ta na ka. Hunugin ako na nimo pagpakarong ingnon. Iko na! Felipe. Usay na hitabo. Ngano naggubot ka mo? Nay! Ayaw pagsangpit yung danay. Adil, please! Iko na! Husto na! Kung nagtuo ka, sa inyo nini nga paagi makuha mo ang pagtaganda mo ni nanay. Nasayop ka. Mas gipalagot pa noon ko nimo sa imong gibuhat karon. Felipe, anak, husto na. Pasaylo ang nakasaksi ka sa among kagubot, nay. Dili na ni mausab. Nay, ikaw na'y bahala sa bata. Ihatod ko sa ni babayanan sa mansyon. Adil, dali. Dali! Ay! Felipe! Ayaw pa butang kuruyot ka! Mubiya una, minay. Sige. Pag-amping. Ingon man usap ikaw, nay. Paghilom na! Felipe! Hinay-hinay lang, anak! Gusto ko siyang pugan. Gusto ko siyang pahilumon sa iyang paghilak. Apan dili mahimo. Dili ko mahimong pugan si Felipe sa iyang gibuhat. Diyos ko, ikaw na'y mag-igo sa tanan. Sa imong mga kamot, kitugyan ko ang kalinaw sa kalag sa akong anak. Pero kalit kami hunong. Mikupot kasi mo dughan. Adil. Adil. Kung usa na masani kapaagi nimo, inunti ka nga hunungin ako.
Dili ko nimo badan ni ana. Felipe, tamang... Oh. Adil! Salamat in taon. Saba ka diha. Sigbalik kong pasalamat na ako, ay teng. Gipulaan na uri ko niya na. Ging na nadili lagi ko, mubantay ni mo din sa ospital kung may kapamilya ka palang unta mo puli na ko dire. Pero wala man. Wala sila magpagkabana ni mo. Mao nga, wala ako'y mahimo. Ay di magud ikaw akong gipasalamatan. Maon sa? Ay kisa ba di ay nga kita naman duha din he? Nga naman teng, kita na sa kagkalag teng. Ay, anak, Teng, ha? Mabiyaan ta ka dayon din, ba? Ay, waoy! Pasalamat ko ba nga taon nang wa ko hamuka ni Daymila. Ay, dako kay kong pasalamat nga gipapahuway na taon ko niya sing. Nagkahinuklog lagi tingali ang iyang kalag nga wa ko'y sa. Kay, ujin sa man ko ato sing, wa man ko muapil taon. Saba ka diya, oy! Abe, kay ujans man ka. Hindi, may salagi hapon ka. Nahinanaw ka ba lang? Hinampaka ka? Ay naman sa akong atubangan. Di ko mo tanaw. Sabay ka diya, oy. Mosab imong ampay, no? Tiguang ka naman ng ta? Hilig ka maghihapon niya ng butanga, murag si Reke. Kisreke ba? Di na lang magsumpayan. Magbanyo una ko, oy. Manghimasa ko, aron nga, laming ikatwalag. Nala, sige, sing. Labakara niya, sing, gawas ni mo. Trapuhi ba yung lawas ko? Abusado! Apila akong bugan, sing, kay maglisod taong ko. Ay, makapahuway na ginintaon ko din sa ospital. Dili sama ni atong miaging mga adlaw nga di ko lahos makatuok. Mupiyong lang ko. Kay, si Masing, ay, piyong lang taon kay si Masing akong ikatabi. Ay. Uy! Sa baron! Mura magmamiuyog sa ilahom sa guhidanan. Nalasagad ay! Kay galaan, dapiton ko muna mo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ni pag-utang sugilanon. Ang laylay ni Mila. Tagsuwat Marites Parba Albores, upo sa direksyon ni John Caracapohanes, Spener Joel Bense. Recording editor, Randy Tayad, soundman, Aldwin Nacurna. Dalit sa RMN Drama. Tulaga